Kay padagano naman og balik ang mga traditional PUJ sa Dakbayan sa Sugbo, ang kagamahanan sa Dakbayan sa Talisay nihangyo usab sa LTFRB nga tuguta makabiyahe ang mga traditional PUJ gikan sa Talisay padung sa Cebu City o vice versa. Adunay live report si Fee Marie Dumabok. Fem! Bab, kinihuman nga ganihang buntag pipila ka mga driver sa traditional PUJ sa Dakbayan sa Talisay ang nituyo sa Talisay City Hall kini ro paghangyo sa mayor nga tugutan na usab sila makabiyahe diha sa ruta nga tabunok Talisay padung pasod sa Dakbayan sa Sugbo. Pito ka bulan na sukad sa pag-igo sa pandemya nga wa makadagan ang mga traditional PUJ nga magbihaan sa tabunok Talisay padung sa Cebu City o vice versa. Hinungdan nga apektado ang panginimbuyan sa mga drivers. Lagyan yung kalisodor, eh, pila nakabuhan kita sa Sunday pa. Gawa pa nila yung pangita, gawa sa pagpumasayro naman. Gahapon ang mayor sa Cebu City ni pagawas na og executive order nga nagtugot sa mga traditional PUJ nga makabiyahe sa Cebu City. Umanusab ni Uyo ng LTFRB 7. Dili lang ang mga PUJ driver ang nihangyo, panlakip na usab ang mga manakayay. Kay bisan pa man sa presensya sa mga bus o sa mga modernized PUJ, apan alang kanila kulang ragid gihapon ang transportasyon, ilabi na ang padung o gikan sa Dakbayan sa Sugbo. May ito makalaw sa tabo sa basta, kanalang sa isasayan ko niya. Kami nang inang lamimig, mangyawat may mga makalinhalin, may niya inan mo, tuhan good me. Ganihang buntag sila si Talisay City Mayor Samsam Gulias ug Pangulo sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority, Joy Tumulak, ang nakigalayon dayon sa LTFRB aron pagkuha sa pagtugot sa ahensya. Puningon sila that naay mga requirements as far as LTFRB, LTO is concerned. So ako na lagi instruksyonan si Joy na ang gusto unta nako mahitabo para di natulisod-lisuro na ito ang mga driver, maghimo na lang one-stop shop diri sa city. Paniun si LTO, pariyon si LTFRB. Nabalaka si Mayor sa atong mga traditional PUJs nga wa makadagan. So willing kay siya nga mapadagan sa atong mga traditional PUJs dinhi sa Talisay. Kining ruta nga 4142 is kinig yung mga PUJ nga gikan og Talisay nga moadtog Cebu City. So muna nga amo ning gi-open. Adunay dulaan sa usa ka gatos ka mga driver nga magbihian sa tabunok padung sa Cebu City ug pabalik. Babakigalay na sa Talisay City Government ngadto sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo alang sa maong katuyuan. Samtang gawas sa pag-comply sa magikinalang requirements gikan sa LTO sa LTFRB, siguro no sab nila nga mapaubos sa swab test ang mga driver o mapatuman ng health protocol diha unya sa mga sakyanan o sa mga pasahero o sa mga driver. Bab. Daghang salamat, Fee Marie Dumabok, sa imong live report.